na ni Kristo. Kinsa man ka? Nanadayon sila, no? So, isuon, tanaw na ito kung giunsa ni Jesus paghandol ang mga tao na bugal-bugal sa iyaha tungod kay nabuhat siya og milagro. Tungod kay gihingin na niya ang mga espiritu sa balatian. Hindi ayon niya ang mga masakito. Okay? Amen? Nakita na niya sa Mateo 21 verse 23. Amen? Okay. So, akong basahon. 21 to 27. 23 to 27. Mateo 21. Ha? 21. Okay, verse 23. Si Jesus pibalik sa templo. Samtang nagtudlo siya, ang kadaguan sa mga pari o ang mga punuan sa mga Hudyo, miduol kaniya og nangutana. Unsa may imong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo ni ining katungura? Si Jesus mitubag kanila. Mangutana ako kaninyo og usa lamang kabutang. Ug kung makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag. Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Mingon sila, unsa may atong itubag? Kung maingon kita gikan sa Dios, maingon siya kanato, manang wala man lagi ka mo magtuo kamuhan. Apan kung maingon kita gikan sa tao, mahadlok usab kita kung unsay buhaton unya sa katawhan. Kay sila ra bangtanan hugot mo nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayod. Ug miingon sila kanila. Dili ko usab kamo tug-anan, diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Salamat sa Ginoo igsuon, kay mo napulong sa Ginoo diri. Nagiingan ka sa Ginoo sa may gisulti sa Ginoo sa imo nga. Sa nang ibasa nimo niya siya nga pulong niya. Gisultian basag ka sa Dios igsuon nga aduna kay katungod. Anak ka sa Dios. Ano tayo na aduna kay balatian? Damita ang imong gahom. Ikaw si isa may pangalan nimo. Ikaw si Alvin. Masunod sa Alvin. Bati man siguro ang storya sa mga tao sa ato pagpuri, sa kalibutan na sa una, labi na sa una. Pero atubangan sa Diyos, bato ka, anak ka sa Diyos, banghanan ka. Siguro upos kayo ang tanaw sa mga tao sa imo kaya naman, wala ka nang ahuman o eskwela. Pero atubangan sa Diyos, ang mas mahinungdanon, atubangan sa mga demonyo, ang importante, makita nila, nailhan nila na anak ka sa Diyos. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Efeso 1:13 nga sa dihang nakatungog ka sa maayong balita, mituo ka. Mao na siya hinungdan na naluwas ka. Tungod kay nakatungog ka ug imong gituuhan ang pulong sa Dios. Ingon ang Bible dito sa sumpay nga gihatagan ka sa Espiritu Santo nga maoy timaan nga ikaw iya na. Pasabot ang Holy Spirit na ano nagpuyo sa imong kasing-kasing ug maon na ang hinungdan nga hinili nimo sa masayawa sa mga demonyo mo patuo sila. Diba? Kisa may naka-experience ka rin nga nagmasakit. Gihilantan, giupo, gisipon. Pero imong giampuan. In the name of Jesus, ikaw espiritu, ikaw espiritu sa pislango, sakit katul sa tutulan, upo, sipon, pahawa ka sa mong lawas. In the name of Jesus. Kisa may naka-experience na naghingigin sa balatian. Usa na gibuhat nimo, imong gituuhan mo lang naayo ka. Amazing kayo.
Kunay wala na jud tayo inom-inom ug tambal. So ganita, ingon na pulong sa Ginoo, nga bisan gani si Jesus, gipangutana, gi-question sa mga leader sa mga pari. Gi-question ang iyang nga otoridad, nga mo buhat kasi naghatag nimo. Ginoo gali siya, pero wala niya gipugos nga motuo sila nga naman ang mga tao na against nimo. Kanang mga tao nga dili jud sila nakauyon, wa jud sila nalipay sa imong kinabuhi. Kaya nagsangyaw ka, naghimilin ka, kaya para sa ilaha, binuang nga pag-ampo lang maayo. Okay, so wala mga tawhana igsuon, bisan gani si Jesus, wala siya namugos nga maganahan tong mga tawhana sa iyaha. Ang iyaha lang, ang importante nga manalipay ang Ginoo sa akong gibuhat, sa akong kinabuhi. So dapat kita sad, dili ta mistin pa nga ipugos nato akong kaugalingon sa ilaha nga mutuo sila. Buhato lang nato ang ato ang parte. Ato silang sultian, di na to sila lalison. Kung makiglayis lang gani, pasagdai. Suna si Jesus, o sige buhat niya, nakigdebate ba siya? Para lang siya mutuo sila? Wala. Nisunti siya, bisan masuko sila. Iyang gibadlong sila, bihalag masuko sila. Gibuhat niya iyang parte. Pero nipugos ba siya nga, mapatuo sila? Wala. Wala siya mamugos. Ang iyang lang, gibadlong niya, misulti siya. Gibuhat ang iyang bulhaton. Umausap kita. Ayun kahadlong na, ingnan ka nga, kinsa man ka, mas dato man ko nimo. O sa may katungod nga naani mo nga musul winning ka nako nga putanawan ginato sa imong pamarog mas maayo pa man ko barog maayo pa man ko pagkahimutang mas dagan man ko kwarta kaysa sa imo ha. So naay mga inana butang nga mga hunahuna mga butang labi na jud ang imong kinabuhi sa una. Muli gamiton ni Satanas para lang jud pugnan ka. Ipakita ni Satanas ang imong sitwasyon, ang imong estado sa imong kinabuhi. Aron na dili ka maganahan nga musangyaw sa pulong sa Dios. Pero igsuon, ang Ginoo nagsulti nimo karon sa dihang mag-soul winning ka, sa dihang magsangyaw ka sa pulong sa Dios. Ayaw tan-awa ang imong estado sa kinabuhi. Ayaw tutuki kung unsa ka dili sa kalibutan. Wali pati ang Ginoo kung professional ka, kung nakahuman ka eskwela, kung dato ka. Tanawa, sa diyang magsangyaw ka, tanawa kung kinsa ang Ginoo nga imong gialagaran. Daghan kay karon mga Kristohanon nga grabe ka faithful sa simbahan, magserbisyo sa simbahan. Pero masakiton, di sigurado maluwas sila. So kung ikaw sigurado ka, wala dali kay tumatulog tambal. Basta kung ang Ginoo nga imong gisaligan gamahanan. So maunay tanawa, maunay tutuki. Ayaw tutuki nga wala ka kang mag-eskwela. Ayaw tutuki nga minus kayo ka atubangan sa mga tao sa kalibutan. Ayaw na tanawa. May sila, hindi sila mga kutis, mga hangis kay sila mga panit. Nya ako, mutuol ko, musangyaw ko niya. Akong panit, kaya mura man yung bahay daw, yung pastor. Bayan. So, ayaw tanawa. Ayaw niya tanawa. So, tanawa ninyo kung sa ang mga milagro sa imong kinabuhi nga imong nasinati. Liman ka? O, tanong ka. O, saman? Brad Titing, sure na ka, malangit ka pa ingon? Sigurado na dyan ka, anak. Sa imong pagsimba, Brad, nakasigurado na ba ka nga? Langit jud ka paingon? Liman ka, imagine, makatubag ka nga. Okay, sigurado. Magdawat jud ko kay Kristo. Liman ka, sa iyo na kay para nimo ang pag-admit. Pero sila, dili sila sure. Subukan na siya tanawa. Unang dapat niya, masulwining ta. So salamat sa Ginoo Diyos kay ang ulan, natay gahom. So bisan ang ulan, mapatuon na sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name lang. Magamitin na ito. Bisan ang ulan, mahunong na siya. So salamat sa Ginoo kay gamanan dyan ang pulong niya. O igsuon, mag-amputa. Iampo sa Ginoo, igsuon, gamitin pa dyan ka
no? Labi na sa imong pamilya. Okay, let's pray. Father God, salamat sa imong pulong, salamat Ginoo. Kay Lord, amo kiyaw Father God, ang kaisog sa pagsangyaw sa pulong sa Dios anaa sa sunod sa kasing-kasing sa matag usa. Whatever nga mga negative nga mga enjoy ni Satanas, Ginoo, nga hinungdan nga mapugnan ang matag usa nga dili na maganahan nga mosulwining because of the negative nga mga buhat sa kaaway. In the name of Jesus, tanan nga mga huna-huna nga nagapugong sa mga kanakan sa Dios, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, akong bungkagong gapuson, dugmukog ilabay ngadto sa hadis, papason sa huna-huna o kasing-kasing sa mga tagusa o ilabay na ko ngadto sa hadis in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Father God. Thank you Lord. Kay gamitan minimo amo Lord na itugyan ang among kinabuhi Lord na daghan pa jud ang makaangkon ng kaluwasan. Lord,